Kumusta kamunta na? Welcome back to our channel. Nasaan si Al? Si Jess. Yung maghatag og kalingawan kaninyong tanan. Sa mga kalabang video na dugay-dugay nga wala bigi-upload nga video tungod kay not feeling well miss sa mga pila ka days. So karon mga kalabang, thanks God nga okay nami. So nanasa mi siya tupangan nga mupakatawa kaninyong tanan. So for today's video is guess who is in the money? Naklablab na adri ang kwarta sa baso. So magpuli-puli migkuha. So panlitan si Lablab Jess ang mutubag. So siya mo pikit sa mata, mukuha sa kwarta, iatag niya nako. So dapat ready na siyang tubag. Kinsa ang naa sa kwarta. So Lablab dito maglangan pa. Let's see. So magbato-bato pik patak ng kinsay mo na. Okay. Bato. So pwede ko. Pwede ka. So ikaw ang Ikaw mo yung kuha. ako yung mukuha. So ako yung Mangyatan magpikit. ako. Okay. Pikit ha? Neng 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 neng. Ah, 200. 200. 200 is Usa na yung answer ha? Diosdado P. Makapagal. Makapagal. Check na lang. Check. Wow! Taog siya. Ipakita. Diosdado P. Makapagal. So Oh. check, 1 point ko. So next, Anong bali? Balit ad po. sakto ra na. Na. 1 point. Okay. So next, ikaw. Pikit na. 1, 2, 3. 500 pesos. 500. Duha ka tao dapat imo ang itubag ani. 1, 2, Corazon Three. Aquino o si Benigno Aquino. Benigno Aquino. Junior. Wow! Yay! Corazon Aquino og si Benigno Aquino. Kabaw naman ang I love kay nasad maingan ana, di ba? So next is 1-1. 1-1. Okay, ikaw next. Tang! 1,000. Oy, kinsa nito ni kabog. Si Vicente Lim. Si Josefa Llanes Escuda. Wow. Si Okay, 1, 2, 3, second asay. 4, 5. Oy, kulagosa. Pass. Isa. Jose Abad Santos. Kami kang kadawat ani sa kadlaw. So 1 and 1. So, ikaw na sad. Yeah, ako na po. Pero may ka makadawat ani sa araw yun. Next is so, apil na ang makaraan nga kwarta ni makalablag. Sa piso. Piso nga bag-o. Piso nga bag-o. Jose Rizal. Yes! Jose Rizal na. Pero may kadawat ana. So, next is 1. Next, ikaw. ako. 2, 1. Oops. Lahi akong makita. Ano sa'yo makita? Ikaw. Oops. Makita nila. Saan Karabaw nga, 1 peso. Grabe yun. Karabaw nga 1 peso karaan. Si Rizal, Japon na. Piso, Japon din. Si Rizal. Kalsa. Si Rizal. Si Rizal. Oh, seryoso? Si Rizal, nung na piso karabaw. Seryoso. Si Rizal. Ipakita sa itong mga kalablag, di ba? Si Rizal. Oh, Karaan nga karaan karabaw. Seryoso, yun din, no? Si Rizal na pakita, karabaw. So, Hindi karabaw. kayo maklaro kay itom-itom na. Karabaw na mga Nakaabot kalablag. pa ka, ni Pen? 1995? 1985, wala din. 1985. So, kinsay nakaabot na 1985. Karabaw nga piso. So, seryoso, tigapot. The next is 2. Tay na tay. Ikaw. Ako. 16 ikaw buok mga kalablab. 15. Tananananan! 50 pesos. 50. Yes. 1, 2, 3. Manuel L. Quezon. Cheng! Kinsa yan? Si Sergio Osmeña. Ay,
Sergio Osmeña. So, 2 and 2, no? Oh. 2 and 2. Okay, next is... Still up. And 100. Look, isa to. 100. 100. 100. 2. Manuel, 4. si Manuel Roas. Oh, Isa yun. Manuel Roas. Isa. Manuel Roas. Oh, Manuel. Manuel Roas. Ah, Check. lagi na yung Manuel Rojas, no? Manuel Roas. 3 and 2. Kana ba sige tagkadaw tayong kwarta, pero dito magtawag kasi tao dire. 3 and 2. So, part 2 ni sa pitik. Mga kalablap, part 2 sa pitik. Oy, naog ko duha. 3 na ko, ikaw to. Next is... Eh, wala ko kape yung... Ah, 10 pesos. na ba ko? Year 2015. 10. 10 pesos. Duha lagi ni kataw. Duha ka tao? Si. Ako po, duasad ko kay Balo. Duha ka tao? Oh. 1, 2, Duha ka tao tinuon? duha kataw lagi. 3, Duha din ang picture diha. duha lagi. Oh, Tao ba? oh na, kadalaw, gigamit. Dayon wala, magtanaw kung gitsa nga nasa kwarta. Duha tinuod na? Duha lagi, pero di ko kaklaro. Duha ba yung picture? Duha lagi, picture. Duha din picture. Duha lagi. Picture pag yun. Baka mo. Bayani. Mayani sila? Bayani. 1. Uy, Two. serious ako na ilhan, ma. Si, ang clue kay, nag-start sa letter A. Doon ka sila, A. Yes. A, ano, dito kay A, B, then, the M. A or E? A, apple. I have an apple. I have a money, 10 pesos. Duha peso, Ang duha usa A? ka tao kay ang ngalan gaon na letter A, ang apelyido letter B. Kasi yun na nagitagaan pa kag clue di pag cancel. Ay kaduha, start letter A, apelyido letter M. Apolinario Mabini og si O si Andres katoy mo silingan. Andres Bonifacio. No. Tagalan ko. Pagbigyan. 3-3. So, ang pitik, part 2. Abangan mga kalablag, part 2 sa pitik. So, next is ako na sa lumpiyang. Yung tarong ha. Ako makita, ikaw rin yun. Ay, gata. Kanay, pagkikaraan. Karay, bago nga 5. Bago. Dili, bago nga 5. Katong sundan sa bago ba? 5 Japon. O 5. Ihayang lang pakita ko. Ayan kulog Sing- na. 5. Na. Mario Mabini. Oh, Uy, kausap ba ito mutagan? Si Apolinario Mabinig yun. 1. Ikaw, gitagaan pati kag kloto. Ako na yung mutagan. Nga na ako man yung gayapan. Klo. Ayun ang gayap ka. Oh. Ay, honest kay ko. Okay. Nilaging naratol ka kaysa yung Okay. ikawan. Ang 5. Oh. 5. Emilio Aguinaldo. Oh. Emilio Aguinaldo. Emilio Aguinaldo. Okay, sure ka? Sure. 100%. Emilio Aguinaldo. Ano, Sure na. Sure man jud ka. Sure ko kay katong kita ko sa karaan. Emilio lagi to. Emilio lagi na. Studian ako na ganyan. Emilio ba? Emilio yun? Emilio lang. Di lagi na maklaros to makalablaw. Emilio Sila yun. tanawa na silang kwarta. Emilio Yay! yun. 4 and 3. Next is Yahoo! Sama na makita diya. Kwarta. 20 pesos. Congratulations! You have 20 pesos. Oh. 1. Pagkado kaya. 2. Oh. Magkano, sige na. Kung ano yan. Tud ako'y mapiktan. 4. 4. Tingin ang program. Laki. Alangan na, hindi babayan yung 20. Ay, may sige. Kana
kanang kuan, naingalan sa tong kauban driver. Kan. Ha? Nga, sa driver ko Ano lang na. Napilito kay to Manila. Manila Quezon! Unfair kayo. So, Manila Quezon? Manuel Quezon. Yes! So, 4 and 4. Sai! Gika na po. Neng, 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 neng. Yung ha? Nana sa may mga karaan, mga kalablab. Chak! La! Bago Ah! na 5. Bago nga 5. Emilio Aguinaldo Japo na. Bisag bago na. Bisag bago na. Dili man! Bago nga 5. Emilio Aguinaldo. Emilio Aguinaldo. Emilio Aguinaldo. Dili lagi, Andres Bonifacio man. Andres Bonifacio? Hmm. Dili sana di ako kapaibawa lagi. Bago nga 5, Andres Bonifacio, di ba? So, 4. And 4. 4 and 4. Next Next is Pastor. Ding, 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 ding. Itong kalamunggay nga 5 sa unang panahon. 1991. So, wapo kumataw. Ani. 1991. 5 nga kalamunggay. 5 nga kalamunggay. Silingan man ninyo. Emilio Aguinaldo. Emilio? May gani kasilingan sila ni. May gani magalalwag kasilingan sila ng Emilio. Emilio Aguinaldo. Check. 5 and 4. Ikaw, next. Neng, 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 please. Ako lang tayo makapitik. Neng, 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 neng. Dance! Dos nga lobi. Dos nga lube si Na. Andres Bonifacio. Dos nga lobi mga Andres kalabdab. Bonifacio. Andres. Andres Bonifacio. Sila kaga Andres. Dos nga lube karaan. Andres Bonifacio na Okay. do. Andres Bonifacio. Kano usa pila ka percent sure gyud ka? 101%. Kanakabot ka ne? Kabot niya, aron ng istadihan. Yes. Kan si ka. 5, 5, 4. 4. Ako na. Next, next, next. Ako na pa mapitikan na ni Ron. Carabao nga piso. Patay. Carabao nga piso, 1994. So, kuan ko ni, 2 years old. 1994. Ako ko ana, ipanganak. Diyan, nanguyab pa imong papa ni mama ni mo. Nanguyab pa sa papa ni mo, anak. Wala ko kailan. Carabao. Pas palaw ko ila. Jose Rizal. Basta piso, Oh, seriously di si ay. Rizal, Japon na. Nasa sa piso. Si Rizal. Ako di mapagutanan sila sa una. Wa ilisi sa Rizal. Wa ilisi. Sige. Siyara, siyara, gilisan. Neng, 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 neng. Nya. 25 25 sentimo. 25 sentimo. centimos. Oh. Sentimos. 25 centimos. So, grabe yung karaan. Ano ba Si nagkukukabot? Marcelo. It's Del Pilar. Gabi ay gudi mong tuon Si- no? Dili! Si Plaridel. Sorry din. Tawag yung plan Ay, din. dili. Juan Luna. Juan Luna. Wala na, ibawi ay. Oy. Pila naman ka? Kung 5-4 na ta, ikaw 5-4. Hindi ako na. Last! Alam ko, Ay! Huwag pa nangit magkatagan ko. So, Ana. mataganan ni mo na eh. Taita. Mataganan. 4 man ko, ikaw 5. 5 ka, ako'y 4. Mataganan Magkatagan na mo. ako. Tay Ay. na ta. May pitik. Part 2. Sa pitik. 50 centavo. Sa unang panahon, 1990. Pakita Kanang daw alibang, dito. murag alibang. Ay, Pakita daw dito. pakita mo naman mo. Pakita dito. Ito mo. Agila. Ito, dito tapit ba? Oo. Kita sa nabuko na. Agila. Wala ko kailaon. Pili na ka. Kita din na. Si no! Marcelo, it's Del Pilar. Marcelo di ay. Si Plaridel. Sorry din. Yung palayaw. Lagay lang na mo lagay ka. The winner is Al. Shout out, sige sa ito magpapitik. Wait, pitik. Oy, ingam man si Chiray nga kiss. Nya! Chiray Bisaya, di ba? Kiss ang kuan. Di ba? Kiss ang kuan ko daw.
Kiss ka na. Ang punishment. Kiss. Kiss. Ikaw. Yeah, thank you mga kalablag. Thank you for watching. Hope nga nalingaw mo sa mong kwarta nga nabot sa karaan. So, kung sa ito nakarelate dia, comment down below. Thank you for Thank you for watching. We love you all. Love you.